Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mao karon ang unang adlaw sa atong bag-ong tuig sa simbahan, ang tuig 2024. Una rong Domingo sa Adbiento. Niya atong iampo nga unta maghatag og bag-o na sad nga kabaguhan or kalig-on og kalimpyo sa atong hunahuna o kasing-kasing kining tuig 2024 sa simbahan aron mapahari nato ang Ginoo sa atong kinabuhi og mahunong na kining mga kagubot og kining mga gubat nga nagsigi og hasol nato karong mga panahuna. Ato sang iampo nga ato mga benefactors and donors nga unta hatagan kanunay sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Mga igsoon, ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan si Abraham ug si Jacob,
ikaw kanunay mainagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga may salaag kami gikan sa imong dalan ug mahimong mugahi ang among ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaloy iintawon ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tao nga wala mo harii ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Ngari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo paabuta, nanaog ka og nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog ni may nakakita og Dios nga sama kanimo, Dios nga mutabang ni atong musalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong o nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami o nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an o ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugaw pahiran. Nangalaya kami daw-dahon ang among pagkadautan daw hangin nga may padpad kanamo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan ug mibangon aron pagkupot kanimo, kay gilingyo mo man ang imong nawong ug ipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon namo o Ginoo, kami ang lapok, ikaw ang magkukulon, kaming tanan, imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Umagbalantay sa Israel, pamati gikan sa imong trono diha sa kerubin padan-ag. Dasiga ang imong gahom ug umarika aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit ug tan-awa kami. Ati manapag-ayo kining parasan ug bantay ang tanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong nawo ug maluwas kami.
Matabangan unta nimo ang tawo sa imong tuong kamot. Pinaagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mapahilayo kanimo. Tagai kami bag-ong kinabuhi ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Hesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti, ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagdaig sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himiyaw ni ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay o pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon o pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa, pagtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kanusa ang agalon mupauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi ba, o sa dili pa ang kaadlawon, o sa buntag na ba? Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamuniya hikaplagan nga nangatulog.
ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan, busa, pagbantay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tayo ni ikaw, O Kristo. Kining Adbiento or panahon sa Adbiento mao ni ang atong panahon sa pagpangandam kay kana manggong pulong Advent coming ang yang meaning is coming ang pag-abot nya kinsa may mo abot kinsa man ang Ginoo si Jesus kaduha ni siya mo abot sa atong kinabuhi ang iyang first coming isip manluluwas o ang iyang second coming isip maghuhukom. Lingi ay mong tupad ing naandam na panghukman. Okay. Pangutan-a ba? Andam na? Matod pa niya diri, kamo akong mga sulugoon niya gihatagan ta mo og mga buluhaton matag adlaw mubiya ko ninyo niya mubalik ko niya ang akong pagbalik matod pa diri sa ebanghelyo tingali hapon or gabii tungang gabii kadlawon o buntag na wa lang siya saad unsang orasa pero ang iyang check-upon kon ang iyang mga sulugoon nagtuman ba sa ilang buluhaton. Ngay kaduhang lingi sa imong tupad yung na nagtuman ka. Pangutan abay na nagtuman ka. Kay samtang nilakaw ang atong Ginoo, iyatang pasagdan na kita'y maghimog desisyon, musuhod sa nangyawa, suguon sa taniya pagbuhat sa mga buhat nga sukwahi sa sugo os Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig buhat sa sugo sa yawa ta sa kamot? Sure? Wa gyud? Ah, very good. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig yung tuman sa sugo os Ginoo ta sa kamot? Oh, ano man ang jutay raman gyapon? Unsam day gibuhat ninyo kadaghanan? Kay duha raman gyud kabuhat din his kalibutan o wata magbuhat sa sugo sa Ginoo, nagbuhat ta sa sugo sa demonyo. Hige, tong suwayan. Kon manglibak ka, kinsa man ang sugo? Oh. Kon magsigi kag panghatag og bugas ngadto sa imong mga kabos nga silingan kinsa man ang sugo. Ay. Masuko ka sa imong bana or sa imong asawa kinsa man ang sugo. Magsigi ra jud kag higugma sa imong asawa o sa imong bana bisan pagdaghan kay siyag sala kinsa man ang sugo. Sa demonyo. Narabo ko'y nadunggan sa demonyo. Sa Ginoo na, oy, naunsa man ka. Magsigi kag pangasaba ang imong anak, kinsa man ang sugo. Kinsa ng sugo? Magsigi kag alagad sa imong anak, di jud ka masuko, di ka magsigi gyaw-yaw, kinsa man ang sugo. Ginoo. Sige kag kiskis anang imong kilay niya imong badlisan kinsa man ang sugo. Sige kag sulob anang short nga mugbo kayo tungod lang kay nindot kay kaglawas pakita anang imong pusod kita anang imong mga dughan nga ugdo pasbay tamburaboy kinsa man ang sugo. Mag sige kag palit og slat kinsa man ang sugo.
Asyan. Gamono, mga demonyo yung kayo mo. Sa Ginoo na, eh. Ginoo na. Eh, sugo na sa Ginoo. Mga igsoon, sa unang pagbasa, gibutang diri nga nagbasol ang mga Hudiyo kay ilang naamguhan nagi sagubang nila ang tumang kasakit o kalisdanan tungod kay nagpagahi sila sa ilang mga ulo. Wa na sila mutuman sa sugo sa Ginoo. Maunang niingon ang atong salmo, atong tubag sa salmo. Unsa to? Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Niila ba nga ang Ginoo ragyo makaluwas, ang pagsunod ragyo sa pulong sa Ginoo ang makaluwas. Kining gubat karon sa kalibutan ang atong mga leaders nga naggubat, wa na na magstuman sa sugo sa Ginoo. So ang ilang gihatag kasakit, kadautan, kalaglagan sa mga butang o sa katawhan. Kining pagsigig himo aning mga armas, labi na kining mga nuclear weapons, dili na ni sugo sa Ginoo, munang kulba kaayo ang kalibutan karon, tensionado kay hapit na mubuto ang mga nuclear bombs tungod sa mga garbo sa atong lain-laing mga powerful leaders. Ana, kini karong kalaw-ay kaulag nga miranag ni hari og maayo nga hapit tanang mga tao batan-on og tiguang nasuyop na niining kalaw-ay lawas nun nga katagbawan, sexual nga mga katagbawan, sugo ni siyawa. Wa na'y purity, wa na'y virginity. Naapagining unay og sexual activity, babay og babay, lalaki og lalaki. Naapagining ilang gitawag og group sex. Na magkuyog na sila dito, magpuli-puli sila, magtinabangay sila. Usa ka babay, tabangan kunog tagunong kalalaki. Usahay sad usa ka laki, tabangan sag tagpila na kababay. Grabe ang kalibutan karon. Mura nag mga mananap. Munang kusog na sad ang linog, kusog na ang kamatay, kusog na ning tanan ng mga kadautan sa kalibutan. Ang mga pamaliton, mahal, unya, dalirang maguba. Sa una, barato, dugay kay maguba. Sakyanan karon, bisag mahalon, dangtag lima kabuan, ayuhuno na sad. Hasta inyong naong, mahal kay inyong ipang dapat, anak, pero kada adlaw, sige mong ayo. Oh, siging ayos naong. Tanawa ng nagsunod sa Ginoo, ang naong permanente. Wagi ayo. Di ba? Way ayo-ayo ba? Dili ayohon. Dili sige hag-repair. Dili sige hag-retouch. Pero kana mga mahalog now. So, makasnacks lang na. Dagan na yung CR. Hulo, nus na sana. Mulakaw lang nagdaan. Inigabutan na nga to sa opisina. Hala, retouch na sad. Kay mga naong nila, ginastuan na magkwarta. Dili naman Ginoo ang nagbuot. No? Nunay kadaot karon, cancer, kidney failures, purti na yung daghana. Ilingi ay mong tupad. Ning natanaw na ko sa imong nao, murag na ay cancer. Gaya na. Nanaw eh. Kana mga cancer cells, naana na nato. Kay gikan man na kasagaran sa mga chemicals nga atong gipangkaon, og sa mga virus na atong gihanggap na polluted na kaing atong hangin og ang atong tubig. Nakitang tanan na anatay mga cancer cells. Kuwang na lang og jutay, kanus amo atake. Swerte kagdi ka atakehon, pero kasagaran karon gipang atake na. Dili lang ang mga tiguang. Sa una, mga tiguang ramay makanser kay daghan na kayo siging accumulate. Karon, oy, tag 20 anyos, tag 30 anyos, wa na, gipang kanser na. Nagsigi, nag, masitawagan ang kanang makapawagtang sa buhok. Kimo, therapy.
kanang dialysis, oy, naamang ganit tag 11 anyos na ay tag 15 anyos karon gipang dialysis na sa una tiguang ra man to dialysis on kay ang kidney madaot nag magkatiguang karon oy mga teenagers labaw na nang mga tag 20 anyos 30 anyos 40 50 perti nang dialysis tanawa na na naghigda dias mga dialysis table kanang mga renal centers nato kasagaran mga batan-on jutay ra kaayo ang mga tiwasonon ugnaong ba ugnaong kay nga naman hurot naman sa kamatay nga naman tungod nas gipangkaon sugo din nas Ginoo dili unsa may sugo sa Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Awa, di ba, di yun ka madiabetes kung imong ipaambit imong pagkaon sa tanan, di yun ka madiabetes. Nga naman, mabahin-bahin man ang sugar. Di isad ka makulisterol. Nga naman, jutay ramay makaon imong tambok, kay makaon man tos tanan, ana. Pero kanang mga dao, kanang ikaragay kaon-kaon sa mga laming pagkaon, o gang imong iro, ana. Patay yun ka diya. Muna, salamat kay ninyong namalit og slats. Nga naman, bisan pag mga matay, tas gubat, linog, og unsa man diha, tua na tay ngalan nga nasuwat sa langit. Muna, diris ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, nalipay kayo ko nga nagtanaw ninyo nga nagtuman sa sugo os Ginoo. Og tungod niini, nahimo mong dato sa mga butang og sa mga butang kalibutanon og sa mga butang nga langitnon. Nindot kay nay kana mga tawo nga kusog kayong mo tuman sa sugo sa Ginoo, madato gid na. Ah, tanawa atong parokya. Atong parokya ba? Sige magitagtuman din sa sugo sa Ginoo. Atong panindoton ang kutob sa makaya nato nya manghatag kita ngadtos mga kabos. Manghatag og bugas, kita ra din hi parokyaha, manghatag og bugas nga tag labing minus 3,000 ngadtos 4,000 ka mga 5 kilo packed rice, labing minus kaupat sa usa ka tuig. No. Kita ra sa din hi mo imuayo og mga balay nga gubaon. Di ba? Hasta atong mga kapilya atong gipang-ayo. Ngano man, dato man ta. Nganong dato man? Kay sige man tagtuman sugos Ginoo nga pamalit mog slat, pamalit mog slat. Tanawa nang wa mamalit og slat, tanawa ang mga naom kusmuron murag ikumot sa akta. Ngano man ang ilang paminaw murag wa gid sila'y kwarta. Wa sila'y kwarta, kuwang. Pirming kuwang. Nya magsige na sila pangural sa ilang balay hastang agianan sa ilang mga silingan ilang kuralon pero kuwang pagid ang ilang yuta makigburuka pagid na sila makigkinihaay pagid na mismo sa ilang mga igsuon makigkinihaay na sila kay kuwang sa ato pa pobre pa kay sila pero kining sigig panghatag pirmig yung sobra kay nga naman nanghatagod sa ato pa niawas ah, sige lingay mong tupad lingay ba. Yung napila na gay, napalit ni mong slat. Ano ha? Ah, sige. Ako mong taga-ag-update ha. Ang atong mga slats sa atong sitio, kaya mo man itong ipang-ayog balay na natay halin nga 49,799 kaslats na apay 14,201 kaslats na available tag 100 pesos per slat. Nga nasa ni siya 300 slot challenge nga tag 30,000 kada challenge kay mo ni atong average nga magastos kada balay nya nakadawat na sa tag 21 ka 300 slot challenge atong pagpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nakahimo na sa tag additional upat ka balay so atong tanaon ang upat ka balay nga atong nahimo. Ikawalo ni, mauna siya, niya, mauna na iyang after, niya, ikasiyam, mauna siya before, niya, mauna na ang after, ikanapo, mauna before,
Ya, mausan na siya ang after. Ika-unsi, muna ang before. Mausan na siya ang after. Di ba? Atong pakpakan, ang atong mga panday. O ang tanan. So, nanatay 11 kabalay nga nahuman, nga 140 ni kabalay atong ayuhonon. Ambot, di ba kaabutas kamatayon ang atong mga panday, una nila matrabaho ang tanan. Nga naanasay mga sobras na po akong nadawat, nga naghangyo nasad, nga ipaapil ilang balay nako. Ato nalang usang unahon ng 140 o makaya na to, una pata mamalandong kung mupadayon pabata. Naapabatay kwarta. Pero mahurot ninyo palit kaning 14,201, okay na tingali. Makayakaya ang 140. Sa ato sang pagtukod sa kumbinto, kanang atong SBF dag, medyo gamay patong halin, pero padayon na lang gini ninyo. Nanatay halin nga 1,765 kaslats, na apay 58,235 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Next week na lang tingali kumuhatag og update sa hitsuras atong kumbinto karon, pero sige gitag trabaho. Ato nang gitrabaho og maayo. Ng atong kumbinto naana ditoy dako nga imahe ni San Vicente Ferrer sa kinatasan, nya naa paginay atong himoon nga elevator para sa mga butang atong elevator para sa mga PWD og sa mga galisod, no? Ana, aron makaabot mo ngadto sa babaw, makatungtong mo dito sa katong image ni San Vicente Ferrer, nya mahug dayon mo. Adili, sakay gyapon mo elevator padong sa ubos. Ana, dako-dako ta nagmagasto. Nya ato sa nang butangan dihag solar panels para di kayo magrabihan tas kurinti puhon, labi na ang magsunod nga mga kaparian din he. Di na kay Islama kuan no, ato sa nang butangan. Dako pa naggasto onon, so palit mo aning atong SBF dag. Nya bahin sa danang ato dihang yuta nga tukurana na tog kolumbare na maligya man ta na ni abot na mag 170 ka slots ang atong gibaligya nga DSAP tag 500,000 pesos per slot. Nya na ay 25% nga interest per annum kay investment mana. Ang atong halin niabot na sa 147 ka slots, nya naanalay 23 ka slots nga available. Kutob sa ni karong December 25 ang atong pagpamaligya niini. Nya out of 147 nga mga pledges, na nay 132 ka slots nga na-remit na, 15 slots na lang ang dili, wala pa na-remit nato. So yan po sa ninato nga ma-remit ni siya. Nya kamong na ay mga 500,000 diha nga wa gamita, ala, ipalit usa na din, ibilin usa na din sa ato mga 1 year to 2 years kay ato nang gamiton sa atong dagkong proyekto para sa kaayuhan sa atong simbahan. Kining akong gipanghisgutan mao ni ang opportunity sa pagtuman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo ingon sa akong paghigugma kaninyo. Kinsa may atong higugmaon ang labing ubos. Muna kining tanang projects nato dinhi para ni sa simbahan o para ni sa labing ubos. Nya kitang tanan mahimong dato, dili lang dato sa kwarta, dato ta sa relasyon, dato sad ta sa mga butang nga langit nun, sama anang paghigugmaay, pagkaloyanay, kaluoy, gugma, kalinaw, kabalaan sa kinabuhi. Dili na gid ni mapalit og kwarta, wala ka nang hahanapin pa. Muna kamong nagsigi paglunang diha sa sala, nagtagbaw sa lawas, hunungan na kay hapit na moabot ang Ginoo. Ni ana ang mga timaan, gubat, kamatay, kagutom, linog, mga bagyo, mga kahibulungang mga butang, ni ana pasabot hapit na ta matapos. Kung dili man tingay matapos dayon ang kalibutan, kitang mga tao hapit na. Gani ang mga baboy namingaw na kay sigihan nagpatay sa mga virus,
isunod ana ang nagsigi na sagkaon sa baboy sama aning nagwaling. Oy, mga patyuno na ta, kanang tanan natong gipangkaon. So, patyuno na ta ana, kaning atong kalibutan karon, kanang gipanghanggap nato, patyuno na ta. Sige mo gastog kwarta, sige tag gastog kwarta para sa mga supplement, mga tambal, nya kana sang atong gipangkaong tambal o mga supplement, naasad na side effect mo, patay na sad nato. In short, hapit na. Mahadlok ba ta? Ayaw, ay kahadlok. Sa may buhaton, pangandam, be watchful, pagbantay kanunay. Pasabot, kung mamatay man ta karong adlawa, see to it nga buutan ka nga namatay. Kung mamatay man kasunod tuig, see to it nga buutan ka nga namatay. Ige, last nga lingi si mong tupad. Kablita o dili mo lingi, kablita siya. Ing na siya, so good karon magbinuotan na ta. Ana, pagbinuotan na, manindog na ta kato mga buotan. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahong sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Jesucristo, iyang anak, kabugtong ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahong sa tanan. Gikan dito, mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, kay mituo man kita nga ang Dios muanhi aron pagluwas ug sa paghukom kanato, busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, mapuangurong Dios patalinghugi kami. Mapuangurong Dios patalinghugi kami. Nga sulod ni ining panahon sa Adbento, ang tanang mga matuohon sa tanang dapit makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Nga ang kang Kristong mga pulong ug mga mithi makakaplag ug luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat sa kakabus ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa tanang kahingawa, makatagamtam na sa kaalim nga gahom sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pataling mugi kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong dito sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, pataling hugi kami. Makagagahom og maluloyon nga Dios among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag og ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi, mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matag. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo.
kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang o muaalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadtong na biktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabadhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag kanha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Thank you.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan gikan sa Dios. Nya mahitabo ra ni kon pabilin gitang mga buutang sulugoon ug nagtuman sa atong pag-alagaray sa usag-usa. Salamat sa nangalagad nato karon ining misaha ang atong mga pimag, ang atong asherites, ushers, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong mga lectors, salmista, ang ato sad nga mga parish personnel o ang kining atong choir, ang San Vicente Choir. Ang ato sad nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan nila ni Mr. Roland o Mrs. Hilda Inte and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, mao na to ang atong update sa atong mga slots. Unya, hinautunta nga magpabilin mo, nga makugihon o magihatagon sa pagpalit sa atong mga slots. Ang atong is BF DAG para sa atong kumbinto na apay 58,235 ka-slots na available at 500 pesos per slot. Ang atong CTO or Christ Transforming Union para sa atong ipatrabaho paayos mga balay nga gubaon kaayo na apay 14,201 ka slots nga available niya tag 100 pesos per slot na asad ni siya 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Unya kutobra ni ang atong sitio sa December 25. Ang ato sang DSAP or Divine Solution and Prosperity para ni sa atong pagtukod sa kolumbari na pay available nga 23 kaslots tag 500,000 pesos per slot at 25% per annum nga interest rate kay investment man. Nga kutobra sad ni siya karong December 25. Kay ato ning himoong pinaskuhan sa atong simbahan. O niya, padayon sad mo support sa atong awato ding pakpakan ang namalit sa atong mga slot. Salamat kayo. Nga padayon mo suporta sa atong YouTube channel Padresiano Ubod kay mao ni ang atong official nga channel. Nga mao sad ni ang dinhi sad nato ipakita ang atong mga official account numbers, mga contact numbers o contact persons. Dili gani mo din hi makatanaw ani nga maong YouTube channel, posible nga mailad mo sa mga scammers, pipila ka mga scammers na intawin na biktima natong mga online parishioners. So siguro agyod nga nag-support mo ani. Nga pinaagi sa inyong adlaw-adlaw nga pag-view, pag-share, pag-like sa atong mga misa din hi, doon na tayo madawat. At itong month of October, ang atong nadawat gikan sa YouTube, niabot og 141,000 pesos. Atong pakpakan ang YouTube nga nipaambit nato. Murag niubos ni siya kumparar sa month of September. Kaya ang September, niabot man itong 143. Karon 141 na lang. Pila kabuk ninyo ang nagsigig support ani tan-awa ni nga to mga contents. Taas ang kamot. Oh, so congratulations. Kamong wa mo pataas. Mura gaduda ko ninyo nga. Doon naging mo itulubagos Ginoo ani. Pila ramay pag-view ana God. Mga 30 minutes. Pwede ra ginani mong patukaron diya. Samtang mangutaw ka, manglaba, mag-ilis. Ana, okay ra mo na. Kabati raman mo sa atong kuan. Bitaw, inyo na nasad nga choice, no? Nga ikalima, karong December 7, Wibis, naata din hi Paris Advent Recollection. So, panganhi mo, kay naasataan ay pangumpisal. Ang mga speakers, kamiras ang duhas, Father Red, no? Agwantahami ninyo sa among wali o sa among recollection. Huwag di mo agwanta, agwantahan na lang yun.
Wamasan mo'y choice, ang aman, kinsa asa man mo, nga parokya man ni nato, labi na gin mong mga mandated organizations, ha? Alas city, tas gabi, magsugod sa atong parish Advent recollections. Unya, sa ato sang mga kapilya, naasad tay pangumpis, pagpangumpisal sa tanan ng mga parishioners sakop sa kapilya, magsugod ni karong Martes, Pitsa 5, na ay mga pari, ng mga dos mga kapilya. Ang mo-coordinate ni ini, mawang atong mga chapel leaders together sa atong mga katikista. So mga katikista, kamo nalay arrange sa schedule niya kinahanglan gyud nga ma-imbitar ang tanang mga parishioners. Kaya aron inig sa ulog nato sa Misa di Gallo o sa Christmas, andam na ta, limpyo na, makapangalawat na. Kaysa magsigig simbag Misa di Gallo, dili mga lawat kay way kumpisal. No? Mga buangon lang gyapon. Unya, sa ato sang pista, sa atong Immaculate Conception, karong December 8, ni ata din hi kanaganing misa, kanarang atong ordinary nga misa, alas 6 sa buntag, pero naatay Biblical Rosary sa alas 4:45 sa kadlaon, panguluhan is atong mga youth, niya ikalas 6 sa buntag, atong unang misa, niya ikalas 12:15, lain na sang misa, o alas 6 sa gabi. Yang atong mga center chapels sa Lorena, Dos, Santa Cruz, San Roque, Tabla, Lataban ug Sambag na atay misa dito. Ato lang yang ibutang di Starpulin niya i-announce na din he matag misa kay wapa na to mabutang Starpulin. So i-post po na nato sa atong schedule din he sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel ang mga schedule sa misa panahon sa December 8 dito sa atong mga center chapels. Atong ihatag karon ang financial report for the month of October. Sorry kayo, murag na late ni gamay kaya ng atong mga financial finance council medyo na busy og maayo. So karon pa ta naka-report. Month of October, beginning balance 16,104,765 pesos and 40 centavos. Nya ang total cash receipts for the month of October is 30,860,776 and 2 centavos. Kulbaan mo no, pati manindag ko ang kwartaha. Sa katuna dihang kuan, kaning atong gipalit sa yuta. Nya, ang atong total cash disbursements sa October is 34,292,475 and 36 centavos. So naatay ending balance nga 12,673,666 and 6 centavos. Pakpaka na to ang tanan nganing support niini. Salamat kayo ha. Inyo gining binuhatan. Nya, sa katapusan, salamat kayo sa inyong pagpadayon ug hatag sa special love offerings para sa upkeep aning atong pagmintin, aning atong parking areas, sa atong mga CRs, ug apil na sad sa ato dinhing facilities. Daghan na kaytag mga gipang-install nga mga lights, ang uban aning mga gasto, diha nato gikuha sa inyong special love offerings. Anong mura mamugwa malipay? Ano? So karong Sabado, December 9, mao ang atong ceremonial lighting sa atong Christmas lights alas 5:45 sa hapon. So giawhag tamos pag-anhi, nya ighuman anang alas 5:45 sa hapon, musod ta dinhi para sa misa karong Sabado. Makita unya ninyo ang art sa atong mga artists, giunsa nila pag-decorate o giunsa nila pag-light ang atong mga Christmas lightings. Nya, ako sang ipahinomdom na dinhi sa misa, ato ginang itudlo, hinoon dili naman kaayo daghan, nga kung musod na tas misa, una, maningkamo ta, nga ari mo lingkod sa atubangan,
dili mag-standby diha sa gawas sa simbahan, manood gyud. Pero puno na ang atong simbahan, ang atong mga usherites, maunay mo ingon, diha nas gawas i-accommodate. Considered gyapon na nga niya kasood sa simbahan. Pero bakanti pa kayo ang atong simbahan, unya anha mo mag-standby sa gawas, kuyaw-kuyaw na ang harian mo siyawa ana, no? Maunang dinhigyod sa simbahan, aron ma-cleanse dayon mo. Anya, ikaduha, og musimba na ta, ayaw pagsigi gawas-gawas. Inigsood sa misa, atubang natas Ginoo, mamiya asad ta inigingon, salamat sa Dios. Inka mo si Arman mi Father, agwanta ha usa. Unsa kay inyong batio no ang pari magsigi gawas si Arsa ko ha adto sa ko dito. Time sa ha mo inom sa kog tubig ha, time sa ha kay manluwa pa ko. Di na pwede. Sacrifice for the Lord. Nga itudlo nas ato mga batan-on o mga bata kay siging gawas, siging gawas. Bisa na ganing nagkonsekrasyon, gawas lang gyapon. Kaluoy sa Ginoo ato lang biya-biyaan. Nya inigka-cancer na, Ginoo, Ginoo, Ginoo. Inigting-ting-ting na sa board exam, Ginoo, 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 Ginoo. Oy, mga buangon ta. May lagna atay panginahanglan, pero gwa gani, ah, biya-biya lang, biya-biya. Ana. Ana ha? Tudlo na sa mga bata. Nya karon itudlo sa mga bata ang atong motto. Sige, ato ko nung i-recite, be ready? Dagko o gagmay, ready, go! The best place to visit is the church, and the best place to participate is the Holy Eucharist. Very good. Niabot nag 105 kabo. Sige. Ato na sang i-recite. Daghan na ita. Go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Congratulations sa atong mga children o sa atong mga parents. Salamat kayo. Lastly, kanang pagkalawat di ay, ayaw mo kalawat, ama, pwede naman ron, ba-ba or kamot. O kamot gani, anaa inyong kamot ha? Ana, left over right. Nya dayon, punitons to o, ihungit. Nyag na inahibilin, kanon. Namanggoy uban, mudawat too nya usa pa jud ka kamot ana nya ini kadawat hamong ana ayaw ana okay di man siya chichiria no di sa ni siya mani nasa uban anaon dawaton ba anaon dakpod di man siya lamok nga imong anaon or kabakaba ayaw nasa uban dawaton kuptan nya manguros pa gyud nagakupot sa hostias manguros nganong manguros pamangka nga kanono naman na ay nagpanguros. Di na na kinahanglan ang pagpanguros, ang pag-ingo na salama or amen. O, muna ay kinahanglan di ang amen, dili ang pagpanguros. Ha? Ipahilo na na to ginagmay. Dili lang ginang kita ray magbuot. Ana ha? Kanang pagluhod na mo kalawat, okay man na siya. Pero, wa man tayo ludhanan di ha, peligro kayo, inigluhod ni mo, masikara ni mo ang gasunod, or ikaw baka noon mo'y maglisod o barog. Kadaghan naman ko, nga niluhod yun, niya human, ako'y gihangyo, padir, hasul-hasul ang ginisya. Di na masuko ang Ginoo, o di mo muluhod. Ang importante, ang kasing-kasing ni mo, mapaubsanon. Kaya naidaghang magsigig luhod, igpangalawat, pero mga mapahitason, sila gay magbuot. Ingno na to, ayaw lag luhod. Magbuot ka pa rin, mamanisakto pa rin. Luhod ko, luhod ko. Labaw pa dahil kanos Ginoo, magbuot yun. O na ha, ayaw pagbuot, mapaubsanon, humble, contrite heart. Nya kung ba-ba sa inyong ikalawat, ayaw sa mo panglibak mga 1 hour before mo kalawat. Ayaw sa mo pagsigig pamakak, ay mo pagsigig kao kindi, ay mo pagkaon anang chewing gum ng inyong mga dila, colored kaayo. Amen. Gapuwa-puwa din, gaping-ping ang dila. Ayaw, limpyo eh, ang dila o ang kasing-kasing, ha? Ginay, manindog na ta, na mga humanan. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo.
Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.